RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Alduen Nacorda. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Albert. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Sukin ti paminaw sa kuinin tulumanon Bagong Bayani. Ako si Albert. Usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod. Nagtrabaho ko sa Germany isip machine operator. Dili gud kini ang trabaho nga mo'y akong naandan. Kay naanad ko nga akong trabaho mao ang pag-ayo og motor. Pero sama sa uban, tungod sa kalisod ug dili igo ang kita, napugos ko nga mularga sa laing nasod. Sugdan ako ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Oh, asa man ka? Ganong libarog naman ka? Mulakaw na ko, ma. Ha? Kagamay pas imong nakaon, mulakaw ka na? Mutrabaho na ko kay daghan og trabaho no sa shop karon. Albert, masakit ka gani anang imong kalaki. Okay ra lagi ko, ma. Sige, anto na ko. Nagdali ko. Bye, ma. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Pawes ta, bay. Sige, bay. Dako-dako na sabay tag-agi. Pero, dako paghihapon tag-trabahoon. Ang sao ng bahaanan mo ng motora. Oh, lagi. Nako pagyog kayo gasto. O yun. Katong last nga gitrabaho na to, bay. Nihatag na sa full payment? Wa palagi, bay. Ano yung saan to? Pabuto na to nato, bay. Sukis bito to nato. Muhatag na lagi to. Tubagasa ka ng cellphone mo, bay. Ganihan mo na nagsigig ring? Sige, bay. Kadayot lang, ha? Oh. Hello, babe? Hello, babe. Nahibaw ko nga busy ka. Sorry nga, nakasamo ko nimo. Nga naman, babe. Saan problema? Magkita pa human sa imong trabaho, please. Naku, importante kayong tuyo. Unsa may imo isulti niya ko? Ha? Ano mo magulanon mo kayo ng naong ni mo? Natid akong problema. Ha? Unsa man na? Mabdos ko. Unsa? Nahibaw ko nga nakuratsad ka. Bisag ako. Pero babe, unsaon man nila to?
Ayaw ka bala ka. Dili ka pasagdan. Okay ra nimo? Ano man na. Dawaton lang na to. Nga mahimo na ta mga ginikanan. Bisag dili ko sigurado. Uwa ko'y ideya kung unsay akong bahaton karon nga mabdus na ang akong iya Priscilla. Uwa ko magpakita ni Marcia nga nabalaka ko. Ako ng obligasyon maong kinahanglan ako ning badukahan. Pagtarong ko na diha, Albert. Tinuod lagi ma. Mabdos Marcia. Kinuo ko. O niya sa may plano ni mo? Uwa pa ko kay bawo ma. Pero, sige lang. Makakita ko paagi ani. Pangita og trabaho nga igo nga makabuhi kas imong anak og ni Marcia dong. Dili na ka pwedeng magtinapulan karon nga amahan ka na. Oo ma. Buang ha ba eh? Wala man mo reply ang katong nagpaayo na tos motor. Oh, suki man to na to. Di na di ay ni mo magkontak. Dili na ba eh? Nayong mato siya nga isend rin na ako ang bayad. Oh, Nga ganina, ako na lang giswain og atos ila. Wala man di dito sa ila magpuyo ba eh? Pagkaayos motor, nilayas sa ila. oh, unya. Impas na itong pagtrabaho na to ato. Anak yun ba eh? Karon pag yun nga, nagkinanglan ko og kwarta. Saon din ako. Mularga na lang ko sa laing nasod. Unsa? Muapas ka ni papa nimo? Oo. Pero babe, mabdos man ka. Basta nung maunsaw niya ka kung ikaw mo trabaho dito. O niyon saon man nato. Kung mga anak na ko, o niya, wapakiigo ang kwarta. Unsa ga kung ako mo imularga? Ha? Ikaw? O niya ako, mag-unsam ko din Magpadara ko og kwarta nimo. Sakto. Kay kung adto ko sa nasod, dako og sweldo. Dako tag matikom. Ikaw? Sige. Mag-apply ko para lang nasod. Nag-hiring ang Germany og machine operator. Mag-inquire ko kung unsaon pag-apply. Aha, mo eskwela una ka mga apply. Oh, ma. Huwag na naman ko experience sa pagtrabaho sa factory. O nga, pwede ra ko. So, ayan lang ako. Basta daig, makasud ko. Sige. Bisagon sa desisyon ni mo, nak. Basta tanaw ni mo unsay maayo, suportahan ti ka. Salamat, ma. Nakahuman gid ko sa akong pag-eskwela, babe. Nana ko'y certificate. Maayoy noon. Mag-apply na dayon ko. Albert, may kondisyon day ko sa dali pa ka ma-apply sa laing nasod. Ha? Kondisyon? Unsa man na? Kinahanglan nga, magpakasal una ta. Una ka malarga. Ha? Babe, naibaw ba ka nga naapat ay mga kinahanglan nga importanteng gastuhan? Pwede ramanggod kung ungyan lang ang kasal kung maigo na tang kwarta. Oh, kung mauna, dali ko masugot na malarga ka. Babe, Bisag sa huwis lang, Albert. Kana lang. Okay na ko, ana. okay. Sige. Congrats, bay. Nagpakasal na din mo ni Marcia? Oh, bay. Wala lang ko mangimbitar ganan mo kay
Sa huwes raman. Unya lang kung sa simbahan na gyud unya pohon. Kung naa na may kagasto bay. Mao gyud bay. Ay, siguro alam sa nang imong pagpang-apply. Oh, bay. Ako na nilihokon para nga makalarga dayon ko. Nagpaabutan ko sa update sa akong pagpang-apply. Mayon tag dali ra ko makalarga da. Nagdagan ng panahon. Og daghan og gastuhan. Babe, wa na tay bugas. Hala? Wala ra ba ko'y kwarta diri da? Ako sad. Wa na gid ko'y makuot diri. Sige lang. Musuway lang ko pangutang sa ilang noiboy. Permi pa mong dunay paltas inyong abang sa kumbay. Unyaan he pagyud mo mangutang og bugas sa kong tindahan? Bayran lalagay ni Ate Kanoy. Sa pagkakaroon, lisod pagyud kayo mi. Askang paita ni mo, Dong Albert. Patuga-tuga ka magminyo nga wa maday kay kabuhi. Noy. Nahala. Sige. Pautango digag 2 ka kilo. Bayar hinidayon, ha? Noy. Mangita ko paagi nga makabayad ko na yun. Salamat kayo, Noy. Hinay man ang kita ron sa shop bay. Mao ba, bay? Wa gid ko makobra diha bisag gamay lang. Wa pagid bay. Pero sige lang. Pawamuntan lang ka bay. Gamay ra gid hinuon pero makatabang na ni gamay. Salamat bay ha. Ay kabala ka. Dili gid kakalimtan kung makalarga na ko pohon. Nanay pa'y bahog ikan sa agency. Makalarga na ko. Excited kay ko, Priscilla. Sa tinuod lang. Kaya ang paglarga sa laing nasod na lang yun, ang akong paglaom nga mahawas mi sa kalisod. Kay sa Pinas manggod, bisag unsaon nimo og kayod, dili gud paigo ang akong kita. Pag-amping sa imong biyahe, nak, ha? Ma. Ugma, kamo naman lang yung duha ni Marcia ang mabilin din isbahay. Ikaw na'y bahala niya, ha? Ayaw ka balaka. Ako'y bahala niya og sa umaabot na kong apo. Salamat, ma. Panawagdayan kung maabot na ka sa Germany, ha? Babe. Babe, dili ba gid magbinuang dito, ha? Babe, dili ka na mahitabo. Nana ko yung maabot nga anak. Naku asawa nga nagpaabot na ko. Mga dili ko makahimo anak. I love you. I love you too, babe. Sige na, lagaw na. Muso dapog ko. Mo-check-in pa ko. Mawaday niya akong kwarto. Nako'y ka-share sa akong kwarto. Pero, okay na. Hindi naman sa kayo gamay. Hay, hindi ka nga akong kaupan din eh. Ni Jyoti pa siguro. May ganay kay naray pistaran ng kompanya sa mga trabahante. Ugma ko magkasugod ako sa akong Jyoti. Mupawais ako. Uy, nakatuog na ako. Albert, di ba?
Naari ka diha? Bisaya sa diha ka? Oh, bay. Kuan mas prepare mo sa damo nga parihog nationality ang kauban sa room. Kay aron makasinabot ra dayon. Mausad. Dino day. Albert, sorry nga aling akong baga. Nakatunggo ko kapag abot na ko. Naluya ko sa biyahe. Okay, ray. By the way, kanina ra nang sige ring imong phone. Basig importante nga nawag nimo. Ha? Hala, si Marcia. Wala ako matawagi. Ako, abi na ko wala kay planong manawag. Babe, sorry. Sorry kayo, nakatuko na yun pag-abot. Naluya man kugod. Albert, naibaw ka gid nga layo na kanako ha. O pwede ro kayo ka magbinuang di akong gusto ko nimo. Ha? Pero ay lagi ko pa ibaw Babe, unsa ba ng mga gipanulti ni mo diha? Tungod lang kay wa ko makatawag ni mo dayon. Masuko na ka? I-update ko. Gusto ko mahibaw ko na unsa na ka diha. Ayaw guwat nga magsipok ang akong Marcia! Babe, please. Ayaw nagkasuko. Kung dili ka gusto masuko ko, sundang akong gusto. Oligay. Ayaw ka bala ka. Sugod ka ron. Maningkamot ako nga maka-update lagi ko rin mo. Mauli niya akong trabahoan. Kadag ko sa mga machines din namin. Kinalin nga mag-amping yun ko nga dili ko makasa. Ay, Albert, right? Yes, sir. Ayaw na lang kong tawag-gawag, sir. At pahanti na sa ko din, he. Siya man mo. Siya man, okay na ka? Itutukan maguni mo og maayo ang mga machines. Kuan, walang ko magdahom nga ingon ani di kadag ko ang mga machines. Ayaw ka malaka. Tuluan ti ka sa saktong paggamit aron likay sa disgrasya. Salamat. Ramon. Salamat, Kuya Ramon. Dali. Anto na dito para makasugod na ka. Okay na. Kamao naman dayon ka. Gisunod lang ako ang imong gitudlo, Kuya. Importante man gud nga makailang ka sa machine nga imong gigamit. O dili ka pwedeng magpa-distract samtang nagtrabaho. Kay delikado kaayo. Okay, Kuya. Salamat yun kaayo. Maayo hinuon. Wara de kayo ka maglisod og katon sa paggamit sa mga machine. Wa Rama. Delikado siya kung magtanga-tanga ka. Mga kinahanglan nga magtimaan gyud kag maayo ma. Kung saon siya paggamit. Pag-amping bayain taon diha nak ha? Oh ma. To day, kumusta man mo diha? Maayo raman nak. Si Marcia akong gipalihok-lihok eh. Dili maayo nga mabdo siya o niya magsigira siya higda. Kinahanglan sad siyang mulihok uy. Pero nak, mura man siyag masuko. Mamundak man sa mga butang. Mao ba? Sige lang ma. Makikistorya lang unya ko niya bahin ana. Kaysa may dili masuko ana, babe. Ngamuram ko himong katabang ni mama nimo. Babe, dili na mao'y intensyon ni Mama. Ang gusto niya nga maka-exercise sad ka ba? Sus! Ako may butan hinuon nga ako may nagdasa kong kaugalingon. Babe, Kung magpadayon ka sa mama nimo, no? Mauli ko sa amo. unsa? Huwag ko makasabot sa kong asawa, Priscilla. Kung nangita pa lang siya og bikil or dinaba kini sa iyang pagmabdos ang kalit nga kausaban sa iyang batasan karon. Saom ni nako. Karon hinuon wa sila magkasinabot si Mama ug Marcia nga ni ako sa layo.
Murag lang ginang problema ha, da, bay. Ah, wara bay. Di ko mo to nga wara na eh. Kaya ganing na kang naghinukdok niya. Bay. Abi ni mo. Di lalim ni nga tong trabaho din eh. Nalayo na ganito sa itong mga pamilya. Wa pa kitay mga kaila din sa laing nasod. O dili maayo nga iluom na nimo. Ano sa'yo problema, ha? Bahin sa akong pamilya, bay. Oh, kuan man gud. Oh, lisod yun tuod, bay. Murag, ikaw mo yun na sandwich, na? Mao gani, bay. Ang gusto rin ni mama ang kayuhan sa kong asawa pero gilain niya sa pagsabot. Aw, ikaw may nakaila sa imong inahan o sa imong asawa, ikaw ra gid may makahusay na nila, bay. Mausad. Salamat kay sa imong tambag, bay, ha? Uy, sa pa yan, eh. Niyara ko, bay. Andam kong maminaw. Salamat. Unsa to? Gusto ni mo nga tumanan ako sa mama ni mo siyang gusto? Babe. Lihok lang gamay. Di lang pala good. Kung reklamo paghapon sa mama ni mo, kung magbuot gid siya, asa may buhatan ni mo? Dili man ko mo reklamo, basta mulihok lang siya gamay. Para ramang gud na niya, nak. Maulagay, ma. Nagsabot mong kawana. Nak, nahibaw gid ka nga dili ko gusto og samok. Pero kung magpadayon ning batasan sa imong asawa, ako na lang siguro may mupahawa diri sa bae. Unsa? Ma, ayaw nagbuhata, ha? Way mo pahawa ninyo. Please lang. Please, pag sinabtanay mo. Kalampad ba sa kumuha niyo, eh? Ako minapiit sa sitwasyon nila ni Mama o ni Marcia. Pareho sila nga dili na ko pwedeng pasagdan. Nga dili pwedeng mawa sila na ako. Di naman hinuon ko makafocus o tarong sa kong trabaho, anay. Nga naman ron. Si Kuya Ramon. Kuya? Kuya Ramon? Ya? Ang akong kamot! Putol ang imong tudlo. Ambulansya! Magtawag ng ambulansya! Salamat. Kinakuha na gitawon si Kuya Ramon sa ambulansya. Everyone, go back to work! Ana lang? Ingon ana ra ka simple? Murag wa ang manager din, eh. Unsa na kayo naitabo ni Kuya Ramon? Wala may balita bahin sa naitabo niya gahapon. Doon ra ba kang ospital din, no? Gusto kong bisita niya. Albert, in my office, now. Ha? I want you to sign this. Ha? What is this, ma'am? Just sign it. Ang ko kasapot. Saan kasuwatin, eh? Dili man ni English. Tanaw na ko. Basig na English, bisa gamay. No incident occurred. What are you waiting for? Sign it! Ano man to? Ano yung antuman ng nakasuwat? Gilimod nila nga doon initabo ang aksidente din higapon. Gipapermasad ka? Aha.
Oh, oh. Ikaw, sad? Oh, kitang tanan ang gipapirma. Nga naman. Dili sila mo angkon nga dunay problema sa machine. Pila ka tuig na nga nagtrabaho si Kuya Ramon dinhi. O karon pa ginahitabo nga nadisgrasya siya. Og bisan pa man sa kadaghan nag-aksidente nga nahitabo dinhi. Ilimod ra nilang tanan. Og bayran ang trabahante. Oh. Og naa sa atong gipirmahan nga dili ni pwedeng mugawas ning istoryaha sa atong trabahoan. Ha? Og sa akong nadunggan nga istorya, wa mo dawat sa bayad si Kuya Ramon. Gusto niyang ikiha ang kumpanya. Maong kita mag-amping kita, kay wa tay laban nila. Dili mawa sa kung hunahuna si Kuya Ramon. Nalaoy kay ko niya. Oh, kisa mo ni. Hello? Albert? Kuya Ramon? Kumusta na ka? Albert, nakakita magyud ka sa panghitabo, di ba? Mahimo bang mo-witness ka? Ha? Mura kong natukan sa gisulti ni Kuya Ramon, Priscilla. Dili ko gusto samo, maong dili ko gusto mag-apil-apil. Pero naluoy kay ko ni Kuya Ramon. Hello, Albert. Tubag ako. Pasilo ako, Kuya Ramon. Gusto ko mutabang nimo pero madlo ko kay basig maamong na hinuon unya ko. Kalmar kayo mga trabahante din eh. Mura na sila human sa naitabo ni Kuya Ramon. Pero nakasamo kayo sa akong hunahon ang naitabo. Sa may buhaton ako nga makatabang ko ni mo, Kuya Ramon. Wa ba gina masulbad ng problema mo sa imong kompanya, bay? Ha? O, pagyod. O, basig doon na ilaing nakasamok mo. Bay, unsay buhaton ni mo kung naka-witness ka sa usa ka butang? Butabang ba ka nga matagan ko justisya ang biktima? O dili na lang ka mag-apil-apil? Nga naman. May na-witness ka nga panghitabo? Bay, di na gini na ko kayang iloong pa. O, naibaw ko. Nagsalig ko na mo. Ingon ani man gud ang nahitabo sa amo department. Sakto ka to akong gibuhat nga akong gisultihan si Dino. Pero ni arang-arang nga akong pamati nga may nasultihan ko. O nakadungog ko og tambagi kaniya. Naibaw ko nga gusto kang mutabang, kay nasuod na nimong tuhana. Pero hunahuna asad ang imong kaugalingon, bay. Bago pa kay ka din eh. O kung maapituhan ang imong trabaho, may makatabang ba nimo? Saktos Dino. Sakto siya. Dili na lang ko mag-apil-apil. Nagsige siya panawag. Sorry, Kuya Ramon. Pero dili ko manghilapot. May isawa og anak ko nga nagkinahanglan ako.
Dili na ko irisgo nga akong trabaho. Para nimo. Salamat kay wa pa di ko malate. Oh. Nagtapok lagi ng mga Pinoy gawas din his trabahoan. Mayo kay ni Aka Albert. Nga naman, unsa ni tabo? Nagkasabot may mga Pinoy nga moreklamo may bahin sa gipapirmahan ni ma'am nato. Unsa? Nga naman? Gusto na mong tabangan si Kuya Ramon. Kay para dili na mag-anad ang atong amo nga mo ikyas ra sa ilang obligasyon. Doon na sila tulubagon sa nahitabo ni Kuya Ramon. Dili lang ko mag-apil-apil, ana. Albert, what if diha nahitabo nimo ang nahitabo ni Kuya Ramon? Okay ra ba nimo nga magpakabuta-bungol lang ang mga kababayan nimong Pinoy bahin sa nahitabo? Kung ingon ani na lang permi. Unsay dangata nato kung kita na sad mismo mo ay madiskrasya simbako? Unyan sa may plano nimo. Kay ugma dayon makigistorya mi sa tong manager. Gustuhon man akong mutabang pero dili pwede. Wa ba mo maghuna-una nga peligro inyong mga trabaho kung mo kontra mo sa mga kadagkuan na to? Pero huna-una ni Mahyo. Kung sakto bang inyong desisyon nga mag-apil-apil mo? Albert, so good karon. Kalimtan na ako ang nahitabo ni Kuya Ramon. Ug dili na ko mutubag siyang tawag para nga dili na ko makonsensya. Silo ako, Kuya Ramon. Oh. Babe, Dili na ko diri. Mupauli na ko sa amo. unsa? Nga naman, unsa man din nahitabo, ha? Pangutan na imong inahan. Basta kayo mupauli na ko sa amo. Babe, ayaw sa... Babe? Babe, hello? Hello? Unsa man ikay nahitabo? Ay nasuko siya kay ako siyang gibadlong. Gibadlong sa unsa man, ma? May lalaki manggod nga magsigig anhis ato. Iya ko nung igagaw. Unya kada adlaw naman din he. Unsa may naaanak, ma? Igagaw naman ka niya. Unya mo tuosad ka nga igagaw na to niya, ha? Ma, hugaw lang yung kay kaghuna-huna. Nagbase lang ko sa kong nakita, anak. Og dili sama sa manag-agaw ang kasweet nilang duha. Ma! Bisag unsa naman lang nakasamok sa kong huna-huna. May lain na sa problema sa akong pamilya. Usa may angay na kong buhaton. Kalapad na bayas kong uuy. Ako lang ni ikatog. Nakaya sa imong konsensya. Gitarong teka. Ako mo'y nagtudlo ni mo sa mga trabaho. Maayo ko diha ni mo. Unya pasagdan lang ko ni mo. Dili ka mo tubag sa akong mga tawag. Kuya Ramon, kuya, sorry. Tanawa ang akong tudlo, Albert. Dili madugay. Diha na sad unya ni mahitabo ni mo. Kuya! Tanawa, Albert. Tanawa! Hello, kuya! Hello, kuya! Hello! Tangko na to. Grabe good. Kasamok sa kong utok atong hikayuna. Tungod sa sobrang ka-stress, puro mga bati ang akong nadamko.
Uy. Wala ko makatugsukad nga. Nagdamgo ko ni Kuya Ramon. Kuwang sa to. Oo. Pag-amping. Basig mawa ka sa focus. Madisgrasya unya ka diya sa machine. Simpa ko ka diha. Unsa na balita sa inyo giplano? Ni atras ang uban. Mauwa na lang na mo padayon na. Sakto na inyong na desisyonan. Para yun na sa ato trabaho. Para nga, wala na samok. Ay. Siyo ka na ko nagdoka, uy. Matuog kong sayo ron. Oh. Hala. Buntag naman di ay. Dugay ko na kamatada. Naglami ginaga akong katuog. May gani kay day off na ko ron. Hain naman to akong cellphone. Dira na eh. Oh. Hala. Kadakhan res may school kay kanay. Ika ni Marcia. Sir kani reklamo ani ay. Nga. Nauli naman tani siya sa ila. Ako na siyang tawagan. Hello? Babe? Babe, nga naman ka? Loyal lagi ng tingog ni mo. Babe. Unsay problema? Na naman ka sa inyo, di ba? Unsa may naitabo diya, ha? Wa na nga tong baby. Unsa? Unsay wa na? Nakuhaan ko, babe. Unsa? Ngano? Unsay naitabo, ha? Nahubog sa mama. Ug nasuko siya nga ni pauli ko sa amo. Iya kong gidagmalan. Unsa? Dili na maayo ha? Ato siyang iki, ha? Ayaw lang, babe. Please, dili ko gusto. Siya mo inungdan nga, wa na nga atong anak. Unya, mulaban paghihapon ka niya? Ha? Basta, ayaw na lang, please. Paulis bay. Basta kay mukiha ko sa imong inhan. Ayaw na lang lagi. Dili man gyapon ikaw may amahan sa bata. Unsa? Sorry, mo ni tinuod. Mong dili na ko kinahanglan mo kiha. Kaya ang bata nga nakuha. Dili ni mo igunsa. Dili ni mo anak. Hayop ka, Marcia! Hayop ka! Wa gyuday ko masayop, nak. Huwag ko makaila kung kinsay ang laki. Huwag na akong mangutana. Gitritso na kong pawang ang cellphone. Nak. O kung magpabaga ganin na siya siyang naong ma. Wanha siya. Ayaw pasudla, ha? Dili na siya welcome, anabaya. Murag di gid maayo ang imong paglarga bay. Nagtuo ko nga. Maabot nga akong swerte na niyang paglarga, bay, pero dili ay. Basig di pa nimo panahon karon. Unya, sa may plano nimo? Nanawag na sa si Kuya Ramon. Ngano ako may gisamo ko maayo. Oh. Nibaw na kong unsay ako buhaton. Salamat kay nitubag ka, Albert. Sorry kuya kung dugay ko nito bag nimo. Wala ko may bawon sa angin akong buhaton. O naghuna-huna ko sa akong trabaho.
Hinahibaw ko. Pero nagkinahanglan ko sa imong tabang. Naibaw ko kung saan ti kapagtabang, kuya. Unsaon man. Resignation letter? Yes, ma'am. I will resign. Why? Personal matter. I have to go back to the Philippines. There's an emergency. You may resign, but you are required to render 1 month of service. Okay, ma'am. No problem. Aha, mo pa ulit na kanak. Oo, ma. Kimarag. Diligar para ako ning pag-OFW. O niya, ani na lang kamo trabaho ug balik sa Pinas. Naman ko'y natigom-tigom, ma. Magnegosyo na lang ko. Magamping bay. Salamat, bay. Tuod eh. Na ko'y ipamalihog ni mo, baby. Unsa man na? Salamat kay na uli na kanak. Time pa, nganong kalit man kaayo imong pag-uli? Oh, istoryahan lang niya, tika, ma. Pero masuod sa kwarto. May importante kong buhaton. Sige, nak. Okay na. Ready na ang kamera. Mag-video na ako. Hello. My name is Albert. There's something that you should know. Okay na, bay. Nasaya na ako. Ikaw rin bahala og pakatag sa mga trabahante, bay, ha? Oh, sige, bay. Daghan kayo salamat, bay. Albert, thank you. Unsay balita, kuya? Gipatawag ko sa opisina. O giimbestigar ang mga tao nga gipangbayran sa atong kompanya. Di angkon sila sa tanan. Giimbestigar na sad mismo ang atong kompanya. Maayo noon, kuya. Daghan kayong salamat, Albert. Unsao man ako pagpasalamat nimo. Di na ginahanglan, kuya. Igo na nako nga nakabawas ko nimo sa tanan nimong kaayo diri nako. Gaan na kaayo ang akong pamati, Priscilla, nga nagatabang ko kang Kuya Ramon. Pag-una, wa ko mahibaw nga nung ingon anak ko, kaduol niya. Pero may bugat di ay nga hinungdan nga nung ingon ini ang akong kipati. Muuli ko og Pilipinas. Magkita ta. Pwede ra, kuya. Unsa may address nimo? Aha, muanhi siya sa ato karon. O, ma. Uy, hala, dili ka ta maikog, nak. Dili ma, uy. Ay, kabala ka. Wa na ilibog si Kuya Ramon. Ay, Ayo hinoon. siya na siguro ron ay. Ako sang ablihan, ma. Albert, Nagunsap ka din, eh. nakabalita man ko nga nauli na ka. Mura ni gipaabot na ako para makapangayo kong pasaylo nimo. Ano man? Nakonsensya na ka si mo gibuhat na ko. Albert, Bagka kagnaong. Gibuhat ako ang tanan para nimo. Nisakripisyo ko sa laing nasod. Kaya nagtuo ko nga may umaabot at ang anak. Gitarong ti ka. Kaya nagtuo ko nga tarong ka nga pagkababay.
Pero bigaon kang dako. Albert, please. Bisag unsa pa imong rason ako. Gibuang gyapon ko nimo. Lakaw na! Albert! Lakaw na! Sakit kayong buhat, ma. Ug nisamot ang akong kalagot nga nakakita ko niya. Nak, Nga naman, ma. Tarong manunta ko. Kaya dili ko gusto mo parihas ko ni Papa. Bisag lisod, pero gibarugan ako sa Marcia kaya nagtuo ko nga ako mo'y amahan sa bata. Pero nga nung imunanay mong nahitabo na ako. nak. Dunay rason ang tanang mga pagsuway. Puhon, makasabot raon niya ka nga nung naingon anak. Ikaw, ma. Napasaylo na ba ni mo sa Papa? O anak, dugay na. Kay bisag maglagot pa ko niya. Gibinlan man sa kunyag buutan nga anak na mao ikaw. Oh. Si Kuya Ramon na siguro ron. Dali, sugato na to. Hi, Kuya Ramon. Gina? Nomar? Ha? Unsay numar, ma? Imong anak si Albert? Ma? Ma, okay ra ka? Atong anak si Albert. Unsay? Kadugay na akong nangita nimo. Ninyo. Ma, unsay buot ipasabot, ani? O ganong gitawag ni mo si Kuya Ramon o numar? Kana, mo na'y tinuon na kong pangan. Sawa pa din ako ipausap. Siya ang tinuod ni mong amahandong. Unsa? Albert. Anak. Ikaw di ay ang akong amahan? Ang tao nga nibiya na mo ni Mama? Albert, pasaylo ako. Nilarga ko sa laing nasod human ko na ibaw nga mabdus si Mama ni mo. Isaan ko nga mubalik ko. Pero pagbalik na ko, wala si Mama ni mo. Wala ta mo makik-eh. Matod sa imong inahan. Dili na ka mo balik na mo. Kay maayo na imong kahimtang sa laing nasod. Dili ka na tinuod. Nibalik ko. Kaya ipangita ta mo. Og nakitaan lang minimo karon nga wa na to damha. Albert, anak. Dong, mapasaylo ba ko ni mo? Nalipay ko. Nalipay kong nakailan ko ni mo una isip. Amigo lang. Wala ba ko nalipay nga ikaw di ay. Ikaw di ay nga ako amahan. Ipasaylo na ka pa. Ipasaylo na ka. Salamat, anak. Human sa tanan na akong nahibawan, nakaigon ko nga doon na gud ay rason nga nung nakalarka ko. Dili day para sa akong kaugalingong pamilya, kundi para mailan ako ang tinuod na akong amahan. Dini na lang ko to, daghang salamat. Inyo magtatampo, Albert. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay ning suwat tampo ni Albert din ning atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center
Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.